بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagariami, mga ariami, ay niya kabugan taro sa makampata usen nagyang kaya ukit akapugusara si sagyang kaya maktabatus hamila. Isabab san na siudatan ron makapuni sa mga pagaritan no katawan nila ni ukit akapugusara si sagyang kaya maktabatus hamila na nakapakad na lepas nila nagyang kaya video pakalpas nila. Ikadua na nasa mga pagaritan no may ada sila maka-subscribe sa aking kaya YouTube lagi no para update ka no siya kaya na mga bago ipag-upload rin na ipag-upload ka no sa aking kaya YouTube ka no. Yung kaya maktabatu syamila na ibugay iya wakaf Nagyan ko to ay isa ko mga sheikh sa Saudi sala ka ruar ka Sheikh Muhammad bin Abdulaziz Ar-Rajihi. Isad na ko mga pipiya pad ko mga masro yan ay na kiyang gunaan o kalilid udi na kadaklan si ko mga ulama udi na mga bahis antaw no kaso mga murid. Pada kapiya agyang kaiya maktabatu syamila al-maktabatu syamila na aya kadakal kitabun sagyang kaya pusar taon naman to 3.65 na version yan na kasusubra no na makagiginawa so 7,000 kada kal kitab matat. So tanto na madakal ay maanan yan na kitab. So laburun si na si kuma madahib al-fiqhiyya ibarato pat amadhab na ed na kalilid si kuma kitabiran ang mga mu'tamad na matatago si sagyang kaiya al-maktabatu syamila. Bapiya sa mga tafsir gusto mga mutun al-ahadis gusto mga ama na mga kutubut takhrij ibaratin na takhrij ng ahadis na matatago pa si sagyang kaya maktabatu syamila so ay mga nakalilido. So mga pimbira nga mga kitab, mga tarikh, mga kitab mga tarikh, gusto mga salak o sana mga kitab, gusto mga kutubul aqida na aya kalilid matatag si sagyang kaya maktabatu syamila, al-maktabatu syamila na yamanan yan na so mga kitab o ay na mga kakatanu mga ulama aya kapken gatanu kiran sa masayman to na tigran na mga as-salafiyya kaya mga kutubus salafiyya may pantag sa aqida na kalilidun din na matatago si sagyang kaya al-maktabatu syamila. Igirap man na pagnuduga si kaya mga kitab mga salakaro barato mga kutub para sa aqida siku mga mu'tazila gusto mga syaira gusto mga maturidiyya so mga kita mga aqida mga kitab aqida mga maturidiyya na napakasunga si kaya mga maktaba Warat na pamawas ikasun sa internet ay mga napagsisila sa walay na internet ka nagkapakaya kung makadumonduduga si mga na sa al-maktabatul waqfiyya uli na si sa al-maktabatul nur na isa man buwan na mga page pwede na mga website ay mga na pambagay siya sa mga kitab ay mga na libre as iko ay mga na pimbara nga mga kalasya mga kitab. Madidi nagyang kaya kapag usetan no sagyang kaya kita kausara sagyang maktabatu syamila na kapakaya pagilay ni wagyang kaya mostan wa kuguntan no sabab ko yamanan yan na so iturutan no nagyuto yamanan yan na pugusentan no sama na pag pagusentan no si nagyang kaya ikhtiyar kitab ikadua nagyang kaya isino telescope ang ngaran na bahth ugyang kaya sabi kay man na previous page ugyang kaya tali ay man na next page gyang ay man na giso sunga ko kapos sa pagampagan yung kitab na gina sungap man ko kapos sa no kitab gyang ay si ina bitaqatul kitab na pagusentanop na sabab ko man na kailangan na umurit di na bahis sabab ko saan matatago sa information matatago sa sagyang uta kitab. Baratin antaon may sumiraton tumihkik si sagyang uta kitab anto na raguni ya patayo amaya na muallim.
Agi ko to ay man nakapkito kawitan roon na kailangan na ibarat aging utak kaya patay muallif na kailangan tanu to sabab ko san tanu kikarang ikawatan nira iko ay maana niyan na masa kung mga sahaba dalam bunas Rasul sallallahu alaihi wasallam. So pupuga pas isaging kaya magtabato Shamila na ayamanan yan na berang-berang. Paganero na adna mga tawa, mga murid ibarat ay sungyan si saging magtabato Shamila na adna miyan nagyan ibarat katero nas na ayamanan na di niya kataw nun di matatago ada tero away ayamanan yan na di mangusyat o di na kaya na ganyan nun. Jadi yang tiro andi matatago na ayamanan na sungskan yan si saging kaya magtabato Shamila gyang uto miya kanugun na pengeduk dunia to pengeduk dunia lagi ngutam yan gini ibaratnya na hadis. So ibaratnya na adna miyan hadis miyan tanu ibarat ang uta hadis yanzilu rabbuna na detiro o mana niyan na miyan utul dina meter on anden yan kenwa anden miya batya. So ayama na sunta no ayama na sunta plak antan wagi yang kaya maktabatu samil pagu pinantano so kata yo pinans kanian saya bus kanian ino pinantano. So ayama na niyan na kaupinan na click tano ya. Sama na naging kay okay na nag-iis mana niyan na din yan tiro awan di matatago kitab. Wait na may ka pitiro yan so ibarat yan na hadis na may tiro yan so hadis na pitiro yaman so mana na number of hadis na malabudu to ka to na tanong di na ande matatago ibarat kitab na malabudu ka to na tanoro no. So hama na ay perlu betaro na dan yang tiro awan di matatago kitab. So dikenantan wagi yang kaya bahas. So kata duminis play lagi yang kaya mga kitab siya. So sama na ay yung tanong na giging utam yan nagtanong na hadis kasi tanong yung kung mga kitab mga hadis. Kata so muton ul hadis sige so mga matan mga hadis. So dikenantan waya sabab ko gyung uto yan nagtanong na danyan tiru agi yung uto mana kaya nagantanong o ando matatago kitab so ditanong nga taon na ando matatago kitab. So mana abu mapya nandikinan tanong na gyung kaya mga moto. So adag ng tanuanan nakatayas kanya na may display siya dyan. So kadag luma moto may adag kaya iya kadag kalira. So sama dan na ay kiti tanong si inap mark atan ya. So kap mark atan ron na dua okay tiya pag niron na manual ay mga nakasete mano. So kagiyagina na malumbatan na. Piyalo itanong to isa to kapi agiyang kaya magtama to samila na mag sama na para ka mark atan na langon-langon na giyang kaya al-majmu' atau kulluha nandik na tanong ya. So bismillah. To kaya dik na tanong ya na katan sira na kaya mark adlaw. So sama na itip tanong saya din isurat tanong saya aging ko to yanzilu rabbuna. Yanzilu rabbuna. So dikenatan lagi yang tamfidul bahs. Bismillah. So kata na pelubannya. So sama na nakataya so mga totoo niya no. Kataya so kadagala di mana na number kadagala ketunan niya no. Kataya so marano kitab berarti na siya gi nga mo ta umalik mi aton niya no. Gibab. Kataya so juz ikapira ka juz agi aton niya no. Gusto mana na safhan niya page. Sama na pangilenta no mi aton na padel ka aton niya so Musnad Ahmad. Kataya so Sahih Bukhari. So ama na mi aton niya Sahih Bukhari o Sahih Muslim. Ditano pa sin nga Sahih Bukhari. Sama na lagi dia dikenatan lagi yang Sahih Bukhari so kataya so hadis. Mi aton tan lagi mo to luban tan mi andektan. Sama na kagi si mi aton tan sa nga Sahih Bukhari na ditanod na ibaratyan na din kailangan sukat takhrija tanoro sabab ko sa mga ulama ng kabasiran so mga muhakkik na basta ay man na si ketuun si udin na si matatago Sahih Bukhari udin na si Sahih Muslim na din kailangan sukat takhrija si sagyang kaya hadis. Gina so na kalin sa lakob man so na mga kakatanwa mga ulama ay kursiran na mga ibaratin ay na kursiran naging utama takhrijul hadis ibarat ro siran ni mga papasangon barato mga doktor tanong mga jami'ah ay siran na may na ay naglibgiran na kapan nakhrij hadis abo piyagi nga matatago sa nga Sahih Bukhari o Sahih Muslim na takhrij ni nga
aganira na tinto nira naging wato na abubuli niya na sahih. Sama na namiyatong tano ya. Kate so number hadis. Yang kaya number hadis, agi nga hadis yanzilu rabbuna nakapakaya ko antano ya. Oh, antano ya. Nagira kupi antano na nakapakaya right mouse tano. Right mouse na ngawag yang kaya kafe na kupi antano. Ikadu ukit na dekeninga so control na karig na nakaso control na dekeninga man so letter C. Control plus C. So, nakarig na nako tunpi ang kaagi nga na number. Sama na inutanwa ng kunang kay ibarat yan na so meter on na pitero yan so hadis na pitero yan so number of hadis. Ya ko nga so number of hadis na pitero yan na Sahih Bukhari na malabuda ka ka nunang. Ngayon to na sung kasagi ang kaya ikhtiyar kita. So ada keningan na napasad na perlu ba nga siya so Sahih Bukhari. Keningan saya tayo pa nakasan so Sahihul Bukhari. May type san Sahihul so Sahih al-Bukhari. So sama na kataya so Sahihul Bukhari ay pinatano. Miyan nagtano to so hadis ibarat na Peter o ay man niya na akuan so ay man na hadis meter on so dina so sumirat ko hadis na inalwi niya so hadis na tintun tano o piura matataw Sahih Bukhari. So dina miya bati tanong yung to man na kitab surat na adinalwi niya na hadis na tataw niya so number hadis. So ay man niya na kun kagi to number hadis as o Sahih Bukhari ang pinan kagi yung Sahih Bukhari tas kaniyan na itype isurat tano siya agi yung to number. Ipesta no saya kagi kiapitan wagi mo talaga sama na nakataya so number yan. Nanti agutan siya mapasada na paginter tano intera ngagi nga ya. Kaya na katayas kanya gumima. So kaya intera tano na gumima wa katayas kanya tigana yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. So tanto ko malbuda kap ke tunatano puluban tano. Ikadua okay na manan yan na meleta ni bara tagi mo to niya bati tano na tiago yan na page. Ako tiago so juz ako so safha. Sama nagi nakata so juz nakata so safha. Yung kaya ka ako na bara na 50 kwanta no re bara tagi nga number si na lambuon. Nagi ama na juz is 9 na page 53. So pangires na no ne barat ako tano sa juz is 9 na Safha 53. So intern tanong na summa busi jagi nga na. So basta alin tanong barat na tagun tanong siya na jus 3 na kisalina na. Tema na sala kawa summa niya. O to si mamumia tagu sagi nga ya sala kawa hadis. So isa na okay tayo manan yan nakakapusara si isagi ang kaya maktabatu asyamila. Ikadua, nasunga si sagiang kaya maktabatu samila na yung tatigtan walingad mambuka taon baratan na napuluban na kanas. Kadingad katawan. Sama naging kaya ako na tanong siya, baratan naging utak kaya marka tanong siya. O to kaya markaan na barato ginabu na kuno na ilga al-majmu'ah. So may doon na naging markasan. Dina amay mambuka so puluban tanong barat may ad na miyat on tanong ako na berarti na si Safik may nagtanog yung mas alato tarji at tarji yung mas alato tarji na maaruf ya si ko mga Shafi'i ako si ko mga Maliki so ay manan yan na puluban tanong na no antono ni kapakapupasubihan ko mga kitab so ato na isun tanong na naging mo tatig tanong ay isun tanong na sama nakagimian nagtano gyud mas alato tarji na bagu punya kaya nagatano ditanu katawan on matatago ibarato. Pero katawan on matawid na kaya nagatano ribatan na para sa fiqh mamian ganun tanong na para na sa fiqh na nasundan ko makita ba mga fiqh. So kateso dugnan tanong agi kaya bas. Adik na tanong ya na sundan ko makita ba mga fiqh.
lubang tanu ibarat. So kata mga kitab mga fikih ibaratnya na fikhu Hanafi kata sira fikhu Hanafi kena tanu al majmu'atu kulluha yang fikh Maliki kena tanu al majmu'atu kulluha fikhu Syafi'i ibaratnya al majmu'ah kena tanu ya launa fikhu Hambali sama na langun mga kitabiran matatag sa gingan maktabatus Syamila na kaya kena tanu na langun siya memang ibaratnya na peluban tanu runut aku tatik tanu nah isurat tanu sa at-tarji tanu sa at-tarji kates kanina minitep tanu sa so at-tarji so ay sun tanu nah diklan tanu ay tanfidul bas para mapeluba yan ata so paganaya kaya to niyan siko at-tarji sini miyato ko tuhfatul fuqaha yang tuhfatul fuqaha narkayo mga Hanafi yato niya ko al-muhit kadagling al-ikhtiyar siya ng mga kitab mga Hanafiya berarti natigyan na waqala Syafi'i at-tarji'u fihi sunnatun si Imam Syafi'i ngayon na niyan natigyan na waqala ammatul ulama la tarji'ah fil adan na tarji si Syafi'i mo to adan ayo tafsir na tarji nagyutos wa mana niyan na kipaka babaan uli nakapakay to o pagbang si ko suara niya ko kapturo niya ko asyhadu an la ilaha illallah aw asyhadu anna muhammadar rasulullah na uri ano katiro ini nun sama itu na prepetan niya bupang peruman sama tanong so si Umar Syafi'i na fihi sunnah berat gini kaya lo yaw no ay na tuhfatul fuqaha yung tuhfatul fuqaha naging tatigtan no pagilin tanong tanong nakikitabun kung naisak sa giyang kitab na diknan tanong ya pag yung ako na arka giyang tuhfatul fuqaha na arka ay Samarkandi kami atay ko 540 pwede ako mga Hanafiya sama na naging kaya pelubat tanong na miya pasadin lang mga kitab mga kuwan na miya to niya kadagla kaya to na niya nun na kadagla kitab piluban niya nun na 282 kadagla na kitab na miya to niya nun na 235 so ilan tanong mga kitab mga Syafi'i beratag yung al-Hawi al-Kabiru ina al-Lubab fi fiqh Syafi'i katay na rin yan siya na pimaan na niyan so ito na tarji atayas kanyan al-Hawi at tingin na inalin niyan sa mga madhabu no masuitan no siya diknan tanong ay aging kung masuitan no pagilin tanong aging mo to masuitan no siya dan sama na kundiknan tanong ay kakasuitan no para mailay tanong ipakap o naging kaya kaya siya yan sama na tingin na si ko kapag bango alas ko kapag bang so pitero yagi mawardi tingin na ikhtalaf al-fuqaha fil adan ala salasati madhahibu mana talo ating madhhab paganiro na madhabu Syafi'i ay ako na lapiat o din nakalimaw kapag bang na 10 Agusya agi ina pediyon so tarji so madhabu Malik na 10 pito napediyon sa tarji wina libatan niya ng buso Allahu Akbar takbir si madhabu Abi Hanifa na 10 limaso kalimaw kapag bang so ay mana niyan na kinwa niya ng buso tarji gitu tiga kini mawardi tiga na fasara Malik muwafiqan lana fi tarji mukhalifan fi takbir halifan lana mukhalifan wasar Abu Hanifah muwafiqan lana fi takbir mukhalifan fi tarji miya kang bilis yan na sunna si mga Syafi'i naknaba sunna si mga na mga Hanafi si tanong Manila ako mga kitab yamanan yan ng mga Hambali
Siku kita mga hambali naron tanuruman ile. Ibaratang al-hidayah ala madhabil Imam Ahmad. Inalinin so tarji kau tapi maanan yan mambu. Si tanu ya Ilyas lagi enggak ya? Aku mau gue Ibnu Qudamah. Tigena ino saya mambu ya kaya tigena. وخبر أبي محذورة متروك بالإجماع في الترجيح في الإقامة لذلك عملنا نحن أبو حنيفة بخبره في الآذان وأخذ بآذانه مالك والشافعي وهما يريان إفراد الإقامة. Ama niya na so tarji si pagbang na aya kabasaw niya kiini na ginto hadis miya panutula si Abi Mahdura na matruk bil ijma. Si iku ikama. Matruk si iku ikama. Ginanati gini sektanu na ining tanu to ininggulalan sektanu abu sama na suma mahambali abu sama Abu Hanifa. Saya mana na ini taga kira naging to tarji si iku mana niya na kapag ba. So dira no to kuah. Wina sa mga Shafi'i ako sa mga Maliki na kin meron to mambuka ilan ni rami barat na si ibu anan miya miya matrok si ibu anan ni tag si kuya mana na iqama kakamat. So example la ya gyung to atiktan wa ka pressures uli na kapuluba sa ilmu si sa gyung kaya maktaba al maktabatu syamila. Sama na ibarato kuntan wa ya ibaratnya na punta no agiyang kaya waradian si kuya mana mugni nakuanta no ya barat. Oh, baratnya na si kagi kupian kagi nga tingin na wakhabaru abi mahzura nakunta no na nas kupian tano ya. Naskhun nas. Korean yan na mo pinta no sa word di barat. O pinta no ron na sama na kagigin ang pintano yan na Arabi kagi nga pagusan tano na tegutan mo sa kawan. So yeah, dignan tano ya. Tago siya kawan na. Niya ko tano to yung tuwa saya. So ay mana niya na ipis tano saya. So kapis na ay mana niya na kaya lagi dia buntalian udi na lagi dia na ni barat na control lang na plus V yung ta victory. Control plus V. So, kotos kanina, yatagwa. So, gina ni mga pad okay, akaw sara si isagiyang kaya, maktabatos syamil. Yan, luitan no to, agiin ira asungwa si ko, ayaman na yan sabi kaya man previous page, nagyan mo na so, next page, giin na so, berarti na so, kitab na, suga sungguh kitab, pag-usaran kap na, igira pumatiya ka sa kitab. Berarti na, bubukol lang na pumatiya ka sa kitab ibarat na tiga kuben na kan na tafsir tafsir barat Samarkand yun tafsir Samarkand kaya mana niya na kata so peluban na kanto na surah kuben ka mamatiya sa tafsir yan na sungo berarti na suratul Fatiha so kata suratul Fatiha na diklan na kayo ni kailangan sa mga atas kanya ayat to kaya kayo na katas yung mga tafsir keswi ka lagi next ka muna tama na pagilian na kaunta na kirk sa giyang kaya kitab na matatigtan na dikaning kayo ni atas kanyan si Abu Layso sama kan di 373 so ginabuya man yan na mga busy ka pagusenta no kasi sa gyang magtabato syamila and ako pamakubuin na mga pakaisiro ni barato mga muskila sa gyang kapginsto la gyang magtabato syamila kag igira kuan na minister tanoron na salakawa basan yan tabo mga Arabic para misyo kano Amerikano sa gyang kaya private kuan FB tano na kapakaya is iro nang tunay okay
Balasangan no wallah sada piti tamanan yan. Tatik tano uba kanok na maka-like sa gyang kaya maka-like uli na ako maka-subscribe sa gyang kaya channel tano sa YouTube na nasa balasangan no wallah na subscribe ka noron. Ug yung mo page tano sa FB BTR Sarawang balasangan no wallah. Aku pumanita no si ko wallah siya pantano niyan rak sa mga pamilya tano. Maka dun na salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.